pansit. What the fuck? Sa to nga sa daan, ngiti kita. No, stop, mali yan. Nasa siya taga-delivery. Nahumalang kayo nga. King Kulon daghan kayo. Pinamnam pa to.
size. That's a size, man. So, dili dyan kag-size siya siya. Ingon na kaya walk into the front door. Get the fuck out of my house. Unsa tay mong tarman eh? Layo kayo sa ha? Kabihas na. Kabihas. Mga terms nga ato ato kalimutan yung mga Bisaya agud na. Dili mo sa kuno anak. Kabihas. Wala na Korea no kalit ay. Unsa tong Zebiana Korean version? Ha? Unsa katapos sa ulang manok. Basta mark naman tayo red gun. Tata.
sa dali.